Lapu-Lapu City Health Office nagdaginot karon sa paggamit sa pundo nilang alkohol. Sugod karong adlaw inay alkohol ang ilang ilimpyo sa mga kamot sa manod sa buhatan, giputangan og hugasanan sa kamot ang gawas sa City Health Office ug sabon. Gipasabot ni Dr. Agnes Cecil Realisa, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga mas maayong tubig ug sabon na lang ang gamiton aron maggamit sa ilang mga laboratory ang alkohol. Sa pagkakaroon na dunay 360 ka mga persons under monitoring, ang dakbayan samtang 7 ang influenza-like infection. Samtang gikuha ni Dr. Joel Semblante, ang hepe sa Santa Rosa Hospital, ang mga personal protective equipment aron magamit kung doon na may mga kaso sa COVID-19 sa isla. In that way, ang alcohol namo nga which is kanang to be used sa among laboratory, ma-preserve pa namo. So gawa sa mga tao but still na sila ay atong ipatuman nga disinfectants ug atong monitor sa ilahang temperature ug mga signs and symptoms nga related sa COVID.